Ganan ka may mong teacher sa DepEd? Mao ni ang kinahanglan nimong andamon o ragian para may mo ang teacher sa DepEd karong mga panahon na. Una, kinalan ni kindergarten ka. Dayon kinalan, nakahuman ka elementary, grade 1 to grade 6. Dayon, kinalan nakahuman ka og junior high school, grade 7 to grade 10. O siyempre, kinalan na kumpleto ni mo ang senior high school na grade 11 o grade 12. Kung man mo graduate sa high school, mo enroll ka og education nga course. Pwede Bachelor in Elementary Education or BEd or Bachelor in Secondary Education or BSEd. So kung BSEd ka, mupili kag major nga imong gusto. Math ba, English ba, Science ba, or any major nga imong gusto. Kinahanglan mag-graduate ka sa college. Kung man ka nag-graduate sa college, di pa ka pwede mag-apply. Kinahanglan nipasar ka sa licensure exam for professional teachers or LEPP. Ug ang usa sa requirements para makatake ka ng exam, kinahanglan ni graduate ka og college. Inig matake na nimo ang LPP nga nipasar ka, na nakay license nga professional teacher ka, tagaan ka na sa PRC. Pero bisan pag nakapasar ka sa LPP o nakagraduate ka og college, dili pa guarantee nga masud ka sa DepEd karong panahon na. Kay usa sa mga requirements para makasud ka sa DepEd karon, kay kinahanglan ka og experience. Kinahanglan ka og trainings. O kinahanglan ka og additional nga units sa masteral. O kung ganahan ka nga advantage ka na kay advantage sa uban nga applicants nga ganahan mahimong teacher sa DepEd, kuha ka og masteral units nga at least 33 units aron na kay perfect 10. Sa trainings kinahanglan ka na mo apil og mga trainings related sa education, mga 80 hours. So mga 10 days nga training nga imong kinahanglan apilan para makakuha ka 10 points sa training. O sa experience, kinahanglan at least 5 years na experience para makakuha 10 points. Pero kaning training katong sa education na masteral o experience, dili gid siya required. Dili siya requirement. Pwede ka mo-apply bisag wala ka na. Pero advantage to ang naa. Meaning, kung naay other applicants na naay masteral, naay training o naay experience, dako silang chance nga sila may madawat, di ba? So, I suggest, kung manimo pasar sa college, yan, ipasar po sa licensure exam, apply og private school. Kanang DepEd recognized og samtang nagtrabaho ka as private school teacher, na gani trainings nga i-offer ang eskwelahan, grab it. Og on weekends, eskwela, no, enroll sa masteral. Samtang nang-apply ka, buhata na. Hantod nga ang imuhang experience sa private school, imong trainings o ang imuhang masteral units, mas daghan pa kaysa uban ng mga applicants. At least, you're earning na kay na-practice naman mo imong pagka-teacher. Di ba? O at least, diha sa private school, naanad na kaunsaon pagtudlo. Aron nag-apply nimo, kay nag-apply ra ba sa DepEd, padimuhon ra ba mo or obserbahan mo kung kabaw ba ka mo tudlo, anad na ka. Dili nakakulbaan. Confident na ka kay kabalo na magana practice naman nimo ang imong pagka-teacher. Kana lang. Dahan salamat.